Mga mads, kumuadto gani taglain country, magbinutan ta, especially kung imbitado rata sa isa ka brand or sa isa ka tag-iya sa kumpanya. O magbinutan ta, common courtesy, manggod na. So, you know what mga mads, pag ato na ako sa other countries bito before, like Asia and Europe, buutan kay ko. Like, kung makakita bito kong police bito nila, kay ako yung i-check ko, na ba akong passport, na ba ako mga identification documents, kay kuy si bako papahawaw, papahawaw ta diri kalit sa ilang country, ipabalik tag Pilipinas. So musa mga mads, no, sa nahitabo niya karon nga na airport to airport, na papha, na blacklist pag yun. Huy, magbinutan gid ta mga mads, kay dili gid nato na teritoryo, dili nato na balwarte. Oo, basi nagtuo sila nga naratas Manila. Busa mga mads, please, magbinutan gid mo common courtesy and also kung gi-invite ra ka nga moadto dito sa isa ka country or bisan asa moadto, common courtesy po na sa nag-invite nga dapat magbinutan ta, di siya maulawan, di siya ma-stress. Dili na niya deserve nga ma-stress tungod sa imong kabuang. Sino? Huy, kung Mami Hera, anang willing na ba ya ko mahimong endorser nimo? Willing na ba ako ma-endorser nimo, Mami Hera? Dako makuglawas. Kuan, willing pa ko modala sa imong mga bagahe. O, narakos kagayan di Oro, Mami Hera, I'm just a message away.